Right, so di ana nga to ang isa sa mga monthly finalist sa buwan sa Abril, si Pearly Javelona. If I'm not mistaken, naka-appeal po ka sa to sa una nga mga Bisaya kasing contest, no? Unsang yes, year? yeah. That 16 or 17? Okay, oh. I think sa second season, no? Season Okay. 2. So, sa ikaduhang higayon nimo karon pagkanta sa Bisaya kasing contest, kisa mo pwedeng ganyan nimo or na-encourage man pud ka otro? Actually, ang ako gin nga husband, siya gid ang naga-support sa ako nga i-push ko nga maka-join din sa Binisaya sa contest. Asa pa mamugikan? From Valencia City, Bukidnon. So, unsang orasa mong nigikan dito Valencia City? 4 a.m. So, ganina alas 4. Kadlawon. Kadlawon. So, sa dugay na nimo nga sigig kanta, mapila ka tuig na ka? Pila ka katuig nga nagkanta na? Mga 30? 30 years. So, pinakanindot nga achievement nimo, isip singer. Ang isa gid nako nga pinakanindot is katong nagdaog ko sa national na Kundiman Festival dito sa Manila City. Okay. Kundiman. So, buto sa ba ito, mga tag-as kayo itong tingog. Mga classical nga mga classical music and songs, no? So, congratulations. Ipadayon ang imuhang singing career. Sa edad mo, pila edad mo ron? I'm 51. 51 years old. So, ay mo pagpagawas paglaom. Basig na kay pasalamatan, supporters nimo or sponsors. Yes, I would like to say thank you sa akong mga office mates, especially kang Joanna, Beth, o sa akong mga uban pa diya nga mga ka-office mates sa ilang pagtabang sa ako sa akong mga gibuhat karon nga pag-join din, especially kang Aris who arrange sa akong music og si Bermejo, and also sa akong husband. Thank you so much. Alright. Kay GM namo, GM Coco. Wow. Congratulations. Thank